So karon wala man tay mahimo kung dili ta magkugi. Kugi jud ta para mabuhi. Kay kung dili ta mulihok wala tay mapaabot maong bisan unsa nga trabaho sa bukid atong trabahoon para lang mabuhi ang ato ang pamilya. Kay diri sa bukid usa na gyud ang imong pagkugi. Kay kumukugi ka pinaagi sa pagpananom sa mga laing-laing mga panginabuhian imo jud nang mapaabot na parehas aning saging nga kung giingunasan na ko'y mapaabot ani kay namunga naman ang uban mo ni ako ning giingunasan tapos akong agbasan ang mga punuan ini kay sa maabot nga panahon maka-harvest na ko ani ning kamot lang gid ta ani kay kung dili ta maning kamot kisa may muhatag sa tuwa nga wala man siya mo donol sa tuwa kung dili ta maning kamot mong matag usa ka pamilya diri sa bukid mo ni ang trabaho mananom tanom sa bisan unsa nga ato ang makuhaan sa matag adlaw sa ubang pang mga kabuhian diri sa bukid ni kamot lang gud kay para ato jud ning mapaabot puhon mana kugi lang jud ang gikinahanglan diri sa bukid kay kung dito ta sa katong taga syudad gihapon kung dili pud sila kugi ditong dapita sa syudad dili pud sila mabuhi pareha gyapon sa tuwa diri sa bukid ning kamot lang gyud matag usa ka pamilya para sa kuha usa ko ka babae pero ning kamot jud ko nga maka-income usab hinubanan sa ako ang pagpangayo dito sa taas nga tabangan ko niya tagaan kog kusog matag adlaw aron akong magamit sa ako ang material nga lawas uban sa ako ang pamilya ning kamot ko din sa bisan unsa nga makaayo sa kuha diri sa bukid sa maaning paglampas sa maaning sa tanang trabaho ako na jud ning nasinati diri sa bukid nagbata ko diri sa bukid mo napasalamat jud ko nga inaani ko proud kay ko di na ko ikaulaw ang inaani ko thank you.